diha mga kaigsunan nga dunay ilado kayo nga tao sa ilang dapit. Panahon og duna siya'y makit-an nga iyang silingan nga nagkalisod iyang tabangan. Panahon og dunay iyang silingan nga dunay panginahanglan kay dunay dad-on sa balay tambalanan iyang tabangan mga kaigsunan. Nahitabo ang panahon nga gihigugma siya sa iyang mga silingan tungod sa iyang kaayo. Pero taliwala sa iyang kaayo mga kaigsunan, miabot man gyud ang panahon nga ang maong tao namatay. Pagkamatay sa maong tao tungod sa iyang kaayo, halos tibuok sityo nagminatay sa pagbako sa paghilak kay ang mayong tao nga ilang gihigugma nga silingan namatay mga kaigsunan ug makiglan. Mao ning nakanindot og mamatay ta nga buotan ta. Nga naman mga kaigsunan, grabe daghana gyud ang muhingawa. Daghan ang manghinayang sa tuwa kay man buutan kay ta. Pero panitin ninyo, tao gani nga bugoy-bugoy mamatay ay tanawag yun. O kung sa istoryas mga tao mo yun, uy si Juan ba namatay, mo yun sa usa nga namatay di ay marisi ay kabadlungon ba sa niya to. Pero kung maayo ta nga tao mga kaigsunan ug makiglan, grabe ang pagdaig sa ato nga mga silingan. Ngano man sa kanino nga mogawas lang ang imong mga maayong buhat, mogawas ang mga pagdaig sa mga tao sa diha nga patay na pud ang tao. Pero di ta kabantay nga panahon og buhi daygon. Mas mabantayan pa ino nato nga libakon sa mga maritis pikas iskina nga kining tawhana. Di ba? Now kung imong lantawon magaigsunan pagkamatay sa maong tao, hilabihan pagpundok sa tibok sityo sa maong panimalay. Dunay tao naghilak. Namatay ni Espano. Naupos sa kidang tinagpatan kandilas langit. Paama sa taong nakadungog. Pagsabaw, pagilak yun, naupos ang kandila tinagputas langit. Karon mga kaigsunan, doon na may taong nakadungog. Ingon po dahil ng tao nga, unsa-unsa? Ingon po ang taong nagdangoy. Diba? Si Mano, matay. Ingon po ang taong mutana nga, lagi kay ingon ana magidang tao mamatay man gyud. Katong imong gisulti ba? Ingon daya na mga tao nga, ani magininay. Kitang tao nga na dinis kalibutan. Nay kantila nga tinagputan sa langit nga panahon og maupos. Kitang tao dinis kalibutan mamatay. Pagkadungog sa maong tao mga kaigsunan, kamay naman gyud niyang pamundak isa. Uy! Kapinisti ba ani uroy? Unya og mag-unos dito sa langit. Mahulog tag kamatay din sa kalibutan. Tiyaw mo na nga kung maupos ang kandila nga dinagkutan dito as langit, kitang tao mamatay nga niya dinhiya nagpuyo sa kalibutan. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, kung mahitabo nga tinuod ding mga pagtuwa, simba ko uroy sab og mahitabo sa gid-on niya dito ang mag-unos, mahuro tag kamatay dinhiya sa kalibutan. Pero unsa man gyud katinuod mga kaigsunan, ang gitudlo og nasulat sa balaang nga kasulatan, mahitungod nining mga butanga, panahon ang tao og mamatay. Kung atong basahon mga kaigsunan og makiglaan, Hud kapitulo 14 versikulo 5 mga kaigsunan, ang gisgutan nagingon, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan, og niya ang mga gisgutan mga kaigsunan, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan, ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo, og ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Panahon og mamatay taong nagpuyo dinhiya sa kalibutan, but pasabot niya na mga kaigsunan og makiglan, ato nang nakabot ang utlanan sa atong kinabuhi. Og dili tungod kay dunay kandila nga dinagkutan ngadto sa langit. Ang balaan nga kasulatan nagtudlo og nagpahayag nga ang Dios nagbutang og utlanan sa kinabuhi sa tao nga dili arang malabang. Muna nga bisag unsaon nato mga kaigsunan, pag-offer og paghangyo ang doktor. Nga doktor, lubay lang ang akong kinabuhi. Mubayad ko pila kalibo, pila kamilyon ang imong pangayoon. Ang tubags doktor sa imong offer mga kaigsunan, moingon ra gina, ma'am, sir, makahimo ko pagresita
sa tambal sa imong sakit, makahimo ko pag-opera sa imong nga sakit, pero ang paghatag og lugway sa imong kinabuhi dili na nako mahimo. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang gibutang sa Dios sa kinabuhi sa tao dili kandila kun dili utlanan mga kaigsunan og mga kaiglan nga dili nato arang malabang. Mao na hinungdan nga panahon mga kaigsunan, dunay mamatay nga pila pa lang ka bulan. Dunay mamatay nga pila pa lang ka mga katuigan. Duna po'y mamatay nga nakapahimulos Diyos kalibutan nga nakapuyo og